mag-solve ang percent problems. So, atong problem for today, kay, in a recent game against the Warriors, LeBron James made 13 shots and missed 7 shots. What percent of his shots did he miss? So, basta mga slag percent, awat na nga slag percent, ang atong pangitaon una kay dili percent. Ang atong unahang pangita kay fraction. Then, unsa man ang fraction? Ang fraction kay part over the whole. So, sa kanina problem, unsa man ang part? Ang meaning sa part kay mo na siya ang gipangita sa problem. So, imong tanawon sa problem, what percent of his shots did he miss? Ang keyword or ang importante kay ang miss. Shots he missed. Ang shots na wala na sulod, muna gipangita sa percent. So, missed. So, muna itong ibutang nga rin. Missed. Shots na wala na sulod, muna ang part. Ngayon, sunod na to, pangitaon kay ang whole. Unsa man ang whole? Igbasa nato sa problem, 13 shots, he made 13 shots, nasulod ang 13 ka shots, and wala nasulod ang 7, wala tayo nakitaan na whole. Muna'y importante jud i-remember basta mag-solve ka inani na problems is, usahay, or most of the time, wala ang whole sa problem. So, imo nang ihuna-huna, or ang whole kay ang tanan. So, si LeBron James, kay naghimo siya 13 ka shots na nasulod, og 7 ka shots na wala na sulod. So, pila man ang tanan shots yung gihimo. Mo na ang whole, ang tanan. So, total or tanan shots. Mo na ang trick sa kanina problem. Most sa mga estudyante kay magkuan sa na ay kay bawo na sila na ang missed kay part. So, ang ilang bato lang na, so, ang unsa naman lang ning number na bilin? 13. So, mo na ilang i-whole, pero di man na mao. So, masayod din sila, and ay, lisod kayong problem, pero actually, dili jud siya as lisod as giingon nila. So, then, butyan din nato ang mga number sa problem. Ang mga miss. Pila may na-miss niya? 7. Dayon, ang total shots. Ang niyang gi-miss kay 7 ka book, and ang nasulod kay 13. Simula na silang i-plus. 13 plus 7 kay 20. So, ang gi-shoot ni LeBron James kay 20 tanan sa kanina game. And nanata sa ato ang fraction. And now, since na naman tayo fraction, pwede dayon ta mangita sa percent. Unsaon na pagpangita? Ang pagpangita ana kay ato din ang i-divide. 7 divided by 20. Okay. So, nanatay decimal. Diba? And napani last na step para ma-solve ang kanina problem. Ato ni i-turn ang kanina decimal into a percent. And to do that, some teachers may nga times 100 and ana. Pero ang easy way is, imura nang i-move kaduha ang kanina decimal. Ato sugod siya ngari, karon na siya ngari. And now, ang answer kay 35%. And dira ang atong answer.